Subling gibuksan karong adlaw ang tanang vaccination site sa Mandawi City. Human sila makadawat og dugang supplies sa mga bakuna. Ang report ni Nico Serino. Itandi nitong Biyernes sa miaging simana nga usara ka vaccination site ang gibuksan karong adlaw, subling mibalik ang vaccination sa upat ka mga sites sa Mandawi City. Kini human makadawat ang syudad ug moabot sa 4,000 ka doses sa bakuna. Bana-bana nila ma-administer kining maong gidaghanuna sud sa pipila ka adlaw. Kana siyang inanakadaghan nga bakuna that will makonsume na namo hopefully by tomorrow. So, wala na gyud laing stocks. Samtang padayon ang subsub nga house-to-house nga gihimo aron mahingusgan ang master listing sa kabarangayan. Ikinahanglan kini alang sa datos sa vaccination program. Matod sa mga opisyales, kapin 50% na sa target population ang nalista sa master list. Sa tibuok syudad, 250,000 ka mga tao ang giban-abanang milangkob sa 70% sa populasyon. Wala na tay urong kung na natay dagang supplies. Kanya maintain na to ang upat ka post, base pohon o naay ma-identify nga bag-ong na post, pohon mag-open sa tag-additional post. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.